Aduna ka ba'y na matikdan sa atong sosyedad karon? Kinaiya, batasan o hiyas nga nabago susama sa pagbago sa atong kalibutan. Ako o ikaw, unsay atong batnan o angay buhaton. Mga kapagla, mga pahimangno, mga pahinumdo, mga maymay, gikan sa atong mga eksperto, gikan sa balaang kasulatan, ato ka ng pag-asayron, dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon world. Change is pervasive. It knows no end. Man has already reached the moon. He may soon reach other planets. Who knows? A day may soon come when a new earth may be found, a new flourishing civilization. Who knows what wonders are in store for us? The present-day civilization stands on two legs. One is spirituality, and the other is science. The two together have made civilization what it is. These two must come together in a planned manner to create a better and happier life. For society is dynamic, not static, and as societies change from simple traditional societies to complex, modern societies, people, values, trends, and morality also change. But God doesn't. His words don't. As His followers, we ought to steadfastly safeguard our spiritual and moral values. We must know our importance and worth in society and embrace ourselves as purveyors of Christian moral conduct. We must be committed to imbibing moral spiritual values and upholding them through life, as these values will shape the ways we think, speak, and even act. Let our moral standard rise in this contemporary society. Let our conduct bring about the restoration of moral values. We can be the agent of change by choosing to live by moral codes and become lights in perceived darkness to show this world the way forward so that nations can become truly prosperous, developed, functional, and acceptable in the eyes of God. Maayong buntag ug balibayong Sabado! Good morning, Sir So Johnston. we will be talking about values. The change ba daw ang values? Sama sa pag-change sa tingog ni Bits, no? Sa mga tingog ni Bits. Ito, pasensya Nolitaw ko yung mga ka. kapaglaom kaya marag, di na gini akong tingog karon but these past few weeks marag, gabi ang activities. So may ilhang... Na-strain ang tingog. Hindi lang, okay na. Marang Matara ako karon na pagkakaabot. Kailangan kay 40 change anyos. is constant man. So apil lang yung tingog diha to. Ma-change. So mga kapaglaom, sa may atong kwan, sa may atong hisgutan karon. Ano sa topic kali? Change is... Change values. Ba? Siguro Yeah, in a changing world. maapektuhan na siya no sa kasi atong society magod constantly changing, So especially apil with ba the ang values? rise The change ba? with the example with the rise of new religion. Oh, Sa yeah. na ma-change at imong belief kay naay mga kuan na yung mga yes. So may abangan natin nila karon sa mga kanabitang problema na to na sila nga wala na daw kaamin ang mga bata karon. Yes. Sa usa ba na? Tinood. Filipino values sa Yes. mga eskwelahan sa una kani trending man sa una sa to ingon Ang nga kata. giyon sa man mo gaminayo kasi mo teacher karon sa man teacher gaminayo sa imo. Ah, Diba? ana na siya. Yes. So trending karon kanang na issue ba. So kamo mga teacher man gyud mo diba? Tinood yun na sa Sir Judge. No? Ano ba yung mga situations nga makain ka nga tungo na, sige, related ba ni siya, no? Part ni sa change nga value system ba? Oh. Ang matud ba, kanang bitong si Termani, ana mag-greet ka sa imong teacher, kada matagbo. Oh, yeah. Na, good morning, good afternoon. Karon kay, walay pansina, di ba? So sa kay makananda nga, naman tong katong pagrespeto sa mga matud ba, idaran. Unti-unti nang nawala. Isa po lang na nga change ako na notice no. We talk less. Yes. I mean, wala Oh, I think yeah. wala Social na kayo, media. wala na small talk, wala na sweet conversation Yes. between friends.
naana sa social media tanan. Even Facebook, kinsa Sa man na sa dapat na. Facebook nga imo man ang tuganan sa imong problema. Kung Facebook Yeah. is really part na sa imong kinabuhi. So muna siya ang mga ako ang na-observe ang mga Yes. changes. I remember no nga natoy nakaingon nga you need to disconnect to connect. Kay, for example, mura na kung kagnaan mo sa dining table or when you are with friends and then when you're all busy with social media, di ba kabantay ka na Kuya Jans nga, tanan na kayo nakadungo na. Imbis dapat ata nagstorya, pero nga naman nga, Pero sa man naka-change na sa imong kinaya sa tao. I believe so. I believe so because if less ang communication sa tao, meaning less na ang connection. Oo. Yes. Yeah, adto na pagitay mga tubagon karon ng mga problema sa atong Dear Panimbaya og napagitay ma-interview karon usa ka special kay nga nga bisita si abangan niyo niya si Dr. Pilayo sa about values and kana bitong situation karon nga usab na way connection aning values paingon sa kanang mga priso ato nang hiskutan niya taw-taw. And later, makauban na to si Pastor Lantaya sa Good Morning, Pastor. Yes. Pag-iskutan ang mga special nga mga topiko nga mo Very relate sa importante relate sa atong tema about values. Changing Yes, values in the changing world. Yes, Sharon. Yes, Fitz. Isa po sa atong abangan karon ang Dear Panimbaya, usa ni siya ka problema sa isa ka college student. Na problema sa iyang suman. Relate much kani sa mga batanon karon. So please, abangan nyo niya na nako-istorya kung saan may tabo. Advice din niya mga kapaglaw. But before that, pasalamatan na nato si Darrell Oh, and yeah. Melody sa Desa, pag-himo sa Desa. atong intro. Desa sa video. interview. And pasalamat pre ko kang Sir Yul Batilier sa outfit na ako karon. Salamat Sir Yul. Yes, and karon mga kapaglawom no, aduna tay question of the day. Ang atong pangutana ipagawas nato sa question of the day. Unsa ang mga kinaiya sa una nga wala na karon? Unsa ang i-post sa mga Facebook. kinaiya sa una nga wala na karon? So if you have answers, please comment down on our Oh. comment section. Or Sa i-text, atong Facebook. i-text atong mga numbers on screen 0927-777-5602. Kaya itong pagkabasahon kung unsa magid ang mga kinaiya sa una nawala na karon. Yes. So una Mga ba values ba? Values. Christian, Filipino Example. values. sa atong ancient times sa Bible nato nga mga stories, Sir Jans, nabay nakita nato nga mga values sa una nga kung i-compare nato karon. Diskubrehon tanaw niya ni Pastor Lantaya. Discover nato ni Pastor Lantaya. Ikaw, Fitz, naba kay na nadumduman nga mga values sa una nga wala na karon? Pero dumdumon bagid na ako. Anyway, Dumduman kani bitong part sa value system sa Filipino kaning bayanihan. Oh yeah. These days, talagsan nyo makita ang bayanihan. Yeah. Marag wala na magkakatakot balay. Then pwede naman gud pod nga mabayad na lang ka. Oo. Kasi minto naman ang Kasi minto na Siguro kasagara ako ang para balay. sa ko ang Christian values nga murag wala na kay less na karon no. Kana bitang sa una nga ay na remember ko gagmay pa ko kana bitang magrally nga ang mga tao dasig kayo kay mo ato unsa kalayo ato oo. Yes. kay na karon kay murag tungod sa kahayahay murag nagtinapula na atong mga kaigsuonan. Wala na ang spirito sa pagkadasig na lesson na bitaw hinaot nga ato nang Makita ma-revive. naman ko sa live stream. Lagi na ano ba murag Yes. ana gali easy na Nanay magud kaya ang options, live. Pero, yes. anyway, kaya pa nato na siyang ibalik. Okay. The longer we serve God, the more ang tatang ang That's mugro. why we need surrender. So Farther. mo na tong paminahon karon. Yeah. Yes, mga kapaglaom, no? Maski pa nag-change atong mga values, pero ang gugma sa Ginoo nagpabilin gyud. Di na sa Psalm 103 verse 17 nagaingon, but the love of the Lord remains forever with those who fear Him. His salvation extends to the children's children. Busa mga kapaglaom, ato yung isurrender ang ato ang kinabuhi dinha kaniya masin pa sa itong mga kaluyahon og kasakit og tungod ni ana adunay isa ka kanta nga ihalad ang intro voices para kanato karon nga kabuntagon. All to Jesus I surrender, all to Him I freely
His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender humbly at His feet. I bow. Worldly pleasures all forsaken. Take me, Jesus, take me now. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. Yes, daghang salamat guys Salamat sa kayo. atong intro Wa, voice, tuyok no? yun. Actually, Unsa yeah, man, live unsa ang man. atong intro voice yun. Karon, nagasalamat yun. I surrender all. Usa ka nindot kay nga alawit. It's a very famous song sa atong nahibalan. It's a simple hymn that answers. Maybe it will be an it is an answer to the question nga if the world is changing, the values are changing. All you have to do is to surrender everything to God. Yes. Ano itong ipangutahan na itong mga ginikanan? Actually, sa itong tupiko karong adlaw, kung unsa may pulso nila sa katong gipangutanan na mo ganina ba nga unsay batasan nga sa una Batasan, nga na change ba karon. So andam na ang video. Pwede na. O, sige Yes. atong tanaw ni nga video. Nangita pa. Sa unang panahon, ang mga bata buutan. Karon, kita na hinuon na ginikanan butan sa mga bata sa ilang buhaton. Pagka-realistic sa bata. Sa una is more on dula sila, so makadula sila sa gawas, while karon manggod more on gadgets. Ang kalainan sa bata karon, ang bata karon puwerte malikod. Puwerte siya magkuan, tubak-tubak sa ilang ginikanan. Ang bata po sa una, obey sila buutan sa ilang mga ginikanan. Isa lang ka istorya mo obey din ka diretso. Karon ang mga bata karon grabe nagid kagahi sa ulo. Kay sugoon nimo sa karon igdon nang wait lang unya na mahantod nga sa sige nimong sugo. Imong sugo, imuha na lang sugot. Ang mga kabataan sa unang panahon, when their parents want them to be home that early after school, uli gina sila now. Atong nibaluan nga tungod lagi kaayo sa mga kabataan, murag lisod na sila ba nga imo bitaw silang gina padali-dali. Sa mga bata karon privilege sila kay naa naman sila naa naman atong social media. Kung unsa ilahang gusto ilahang mga assignments, pwede na nila mag-google no na ilahang mga tubag sa internet. Karon pod
gamay nga sayop, murag maglisod na din ka nga imunas lang pasakitan labi na naa ka sa public nga kanang nakasagawas lisod na rin mo siyang disiplinahon kay nagana rin kayo maghatag-hatag din o magkuha og mga video then i-report dayon ipatulpo dayon mo. Oo, sa mga estudyante, ang proteksyon karon, bawal na magbunal ang maestra sa mga estudyante. Ang mga kabataan manggod karon nga panahon mura og naa nila lagi ang tanan, ana nila mga gadgets ug dali na lang gyud kaayo sila dayon maka-communicate, no? Maka-communicate silang parents through sa ilahang mga gadgets like cellphone. Sa una, kailangan pa ka mo gawa sa outside ninyong surroundings para makita nimo ang answer. While karon no need na magawas. Salamat kayo, no? At itong mga, yun nadunggan ang mga pulso sa itong mga ginikanan. Bibo kayo. Yes. And on the set, we would like to welcome Dr. Pilayo. Doctor, good morning. Thanks for joining us today. So, kikikika na mo dali sa Hope Channel. Dili lang, it started with Dynamic Living and Antod karon. Yeah. And it's, yeah, Good morning. Good morning Good po sa morning, ato Doc. ang mga televiewers. you working as in the parole department sa Hall of Justice, Doc? Department of Justice, Parole and Probation Administration. Though I am a clinical psychologist by profession. Clinical, yeah, she has been our guest for a lot of episodes na gitire sa Hope Channel, dili lang Panimbaya sa Kabuntagon. And Doc, anong amo giningikon sa imo gi-invite you ka na mo diri kay parole na you're working sa parole. Unsa man gid ka, unsa may relationship sa values ba para di ka mapriso? Para dili mapriso. Ay, bantay ta ka. Mawag sa imo, maparole. Ma-probation or ma-parole. Unsa magi? Nowadays, makita nato, although na mga changes, yes, but kung imo siyang tanawon, it is just a byproduct also of the change in the society. Diba? Even parents change. Oh, Na mga hovering, na helicopter parent, na lawnmower nga discipline style, na ay lax lang kaayo, nga giving what the kids needs, na apoy uban nga who really discipline with love and respect. And there are still those nga mo disiplina because they're angry. So diba? what clients do you handle, Doc? Kani karon? Actually, varied. Mga klase. Usually, ang kasagaran ato nga mga concern karon is anxiety and depression, especially sa teens, Maraming no? makaka-relate. Teens, adolescents, kay grabe ang demand sa society, the peer pressure is there, plus di na po nato, sorry to say, pero ang education system po medyo naapoy daghan kaayo nga demand, no? Yes. In fact, even ang kanang mga lectures Kani mga depende that has to be sent via email, electronic, Yes. group chat, and usahay hinay kay itong mga internet connection and ay mga bata nga mga bully tungod kay dili ka submit online. You know? And these are That's a issues factor. nga dili kaayo. I don't know if it had been seen by our kanang colleague in the education, no, nga usahay, they have to cope. Hinay baya pilar ang ato ang kuan din hino. Yes, Gahatag yes, Doc. supply na to og internet connection. Sometimes they have to submit at 11 o'clock, no, in the evening. Tapos with that span of time 30 minutes reply dayon sa ilang mga answers. Come on, no? So demand. Not all Unya, students have that access. Oo, di po tanan ay access. And the parents, tungod kay sa kataas pod sa demand sa society nga atong giingon ka ganina, mas lesser ang quality time nga atong mahatag sa atong mga anak. So muna akong giingon ganina, it's a byproduct. Kung naamang galing tay changes nakita, everything change. It's not just the value system of the children, but also Values of look at parents as well. exactly And teachers and everyone, because it goes with what is really changing Yes. everywhere. True. What do you think nakita ni sa una, Doc, na naangab manang gwapo gid ta kay nga Christian, Filipino value sa una. Filipino na wala value na karon. magdungan og kaon bisan paglamparilya lang. Yes. Diba? yes. Mapamahaw pa ni udto pa ni hapon. Karon di And iya na. then we can chit chat without the phones. Yeah. Karon magtanawa gani, The phone. go you try to kanang Go to restaurants? social research lang, no, nga ginagmay ba nga wadto ka sa mga restaurant. You can see family who are dining together and yet They're not talking. They're not talking. they're holding their own phones. Yes. Parang promoting individuality. And to get talking to friends somewhere. Yes. That's why kasay kami ni Jim pag mga on mo niya magsige na mig cellphone.
Kanag yung mag-picture sa una. Kapag Ay, kayo sa mag-date na kaon. siguro. Kay mag-picture sa Cellphone, una. oh, yeah. Cellphone. Unahon sa ang pag-picture. Ay, magkaon. Kay usually magud ma-adapt magud mo na siya no then imo na siyang ma-practice mo everyday. Becomes a Eventually may habit. mo siya values di ba Dok? Yeah, and mo po yung mga kakitaan sa social media. Mhm. So, Mark, ikaw po, mo maning trending karon, mo Yeah. po imuhang Yeah. sundon. Sundon. Ana, and then, True. although, dili gid murabag ka nang na condition ka nga without you really knowing it. Tinood ba na Dok nga as we Filipinos kita daw Filipinos sili kita mo adapt sa culture sa uban. That is why siguro atong arising kayo ang changes sa atong society as Filipino. Tinood ba? Ang pag-adapt actually, magdepende sa imo pong exposure. So if you are exposed sa, for example, sa social media, gikan na lang sa imong pagmata, imbis nga magpasalamat ka sa Ginoo nga nakamata ka, gipukaw ka. Yeah. Ang imong cellphone diretso, imong hawiran. Yeah. Tapos, hantod na dayon, try gali ninyo guys, o count ang number of hours nga inyong na-spend with your phone. Not Hindi just mo phone, bantayan. but including ang television and computer, etc. No, mga gadgets. iPad. Netflix, Yeah. Before, sa wala ba advent siguro sa cellphone o TV, mas dagan ang time nga ma-spend sa family. Yeah. And siguro, Exactly. is it true nga, usahay ka ni pong time na to, nga layo ta sa pamilya makakontribute nga may mong juvenile delinquent ang isa ka bata? Speaking Is it a of factor? juvenile delinquency, Dok ba? We call them child in conflict with the law. Oh, yeah. yeah. Child conflict Okay. with the law. Mo naman din na rin bagong term. Okay. Yeah, a I guess proper we way don't of... like to label, no? Yeah. How, what ba? Unsa ba yun siya ka-common sa imong mga practice? Daghan yun? Karon? Medyo daghan good karon, and especially ang atong makita is more on kanang mga use of kanang substances, no? Na Even in the drug wars. Oo. Na siya kay grabe man good pod ang influence gyapon. So, and then katong ngayon ganina nga lack of kanang quality time nga ma-spend sa parents, and then highly populated na pudta, and then plus the economic demand. So, Kaya. daghan gid kaayo siya o Factors. kanang mga factors dili kita makaingon nga maka-zero in lang gid ta in one ano. So, Okay, having said that, Ma'am, Doc, I mean, nabatay pa maagi para ma-minimize or to avoid ani nga Or to mga maintain social the values that we issues cherish. or maintain ang katong Makes us- mga good value system. Nabatay mga pwede mahimo para ma-minimize or at least ma-avoid? actually, daghan man taog mahimo. Ang pinakauna lang yun siguro is, ako mabalik ko sa family system. Kana bitang kusog kay Basic. ta usahay mo label, like maingon ta nga, gahi gyud kag ulo, maog gyud ka. It's ano man god, ang atong value nga nahatag ana or natun-an sa atong mga anak is more on labeling and judgment. Gina-judge na nimo siya, so unsaon pag-change sa usa ka bata? Ing ana gyud ka. Okay, so how would you feel nga ing ana man gyud ay Yes, ko, aside no? sa parents mo So dugod. kana bang murabag if you discipline with love, care and respect. Ayaw nang tungod kay nasuko ka, mamunal ka. Ang imong gipakita din ikaw mismo wala nimo na control ang imong emotion, so wala pod nimo na disiplina imong kaugalingon. Sorry, pero Tinod na. usually Many mo parents na have. atong kakakitaan. Labi nag-busy kayo ang parent pag-abot sa balay, magsinamo ka, murag usahay, didto mahatag ang stress nga nakuha sa ginikanan sa trabaho. Instead unta nga istoryahon, paminahon. Isa po na siya good nga factor. Although the fears are still there also. Kahit ang ulo mo, anak mo gud ang ginikanan, gatuo mo gud sila nga you are challenging the child or something, or ay siguro mag-reflex, responsible na sa parents. Lahi man ang effect good sa usag-usa. Different man atong threshold to So handle. the way you discipline your children should be unique to each and every child, no? Exactly. Oh. So walay certain Yes. Ay, there's no Formula fits all. 100% nga Formula. parenting style nga effective good. Kay dili pud pareha ang mga bata. So Lain-lain dapat atong natin approach. individuality nga pag ano sa Mo ila. po na dapat unta sa teachers sa Yes. school. Nagawa ka t-shirt, Asa na ang X factor nga atong gapangitaon kanunay nga moy atong i-develop sa usa ka bata. Yes. Do we see that when we have 40 plus students? Yes, It's so hard. That's really a challenge to all teachers, but fighting. Laban lang. Laban lang. Now, ma'am, as an advocate of VAUSE, di ba? I'm right? Violence ang Violence 18-day campaign na to karon sa End VAUSE. Oo, so
ang violence against women and children mo ginatong ipanghingusgan karon tungod kay like for example kaning mga ginaingon nato nga children in conflict with the law, even though naa sila sa mga they have committed different offenses but still kanang ato silang i-treat with dignity and nga dili with pud love. ma-violate gyapon ang ilang katungod isip usa ka tawo no. So dili lang mga kabataan including ang mga kababaihan nga daghan kay karon nga although nagataas pud ang ato ang rate mingon siguro ta because they're already conscious with their rights and the law. But pero makita gid pud nato na pay mga incest cases. Grabe pagyapon no. And kasagaran ang mga perpetrators uban gali amahan lang uyuan, apuhan Tinuod. or kana mga adoptive nga mga parents. yeah. So muna ang ato ang gipanghingusgan nga unta ma-prevent nato na siya nga mahitabo pa because we know the cycle of violence. If you are a product of an abusive family, it's either you will also become an abuser or you will build a home nga ikaw pud mismo ang na-abuse. So what is your final message atong mga ginikanan, mga kabataan regarding kaning changing values nato sa kalibutan karon nga hopefully we could still preserve that Filipino Parang sila kabot good sa Filipino values. Oh. So ang ato amang good kay we learn differently. So there are things nga dapat i-unlearn nato, especially those values nga dili maayo o dili makahatag og kaayuhan para sa atong isikatawo. And there are still things and there are different ways nga pwede po nato ma-learn ang mga maayo para sa atong isikatawo. Now what is very important here is that we appreciate the value and we respect everyone and treat each other with love and care. Thank you so much. Very well said. Thank you so much Nag-bless for sa message. joining us today din sa Panimbaya sa Kabuntagon World and mga kapaglaom atong isunod ang usa ka alawiton nga makahatag na to pagpadasi gikan sa El Salvador ato ning tanahon.
ato lang yung itugyan, no? Atong mga kaugalingon din sa Ginoo. Whatever the challenges we have in our lives, always remember that God is always with us. So daghang kayong salamat sa adto nga singer from El Salvador City. Good News Echo. Yes, Good Thank News you, Gayo. Echo. Yes, o gusto mi Panimbaya karong Takna, Yes. we have og katong basahan pa namong mga comments ganina Oh, sa yeah, among question Katong from values, from my Panis Pampura siya, respeto sa mga tiguang o respeto sa isag-isa o kapwa. We have also Douglas Malunda Jr. Ana siya, ang paggalang sa mga magulang at matatanda from Nagoya, Japan. We have also nag-comment diri nga katudang Raquel Pagtuolo Lauderis Kabiladas. Ana siya, ang pagharana kung manguyab sa babae mo doon ang wala. Ay, wala na tayo tuod na karon. Yes. Ano harana karon te pero This sa is media na. Kani ginikanan gini ba siya nga sakto gyud gahi na ulo ang kabataan karon mga daghan karon naburusan. Oy di og daghan na mabuhat nga dili maayo mo apil na og daghan mo apil na og daghang gang. Oh yeah. Actually kaning problema sa gang, kaning mga problema sa mga kabataan, na naman gini sa una pero mas nidaghan po ng mga tao po. Yes. I don't know, bro, it's a problem actually. It's still a problem. Constantly ga-change gid ang atong kultura mo na yung nga Ingin sila nga sa tuging ganyan, gahi dag ulo. Iya akong anak makaingon mo ko nga. Gahi ulo. Surag gahi ulo ni matari. Pero ma-imagine mo na ako gahi pag ulo sa ulo. Gali. History repeats itself man daw ya. Yeah, actually ang na-notice gina ko sa mga bata karon, kuan sila kaning wala sila tan-awon, boring ang kinabuhi. Yes. Yeah, dili bitaw na wala bitaw na mag-istorya lang, maglingkod lang nga, istorya mo mingon na ako anak nga. Man, this house is boring. Oh, tinuod ka, kadungog ko sa mga bata na boring. Ano, ajit ko na sa church, Padulaon ni mo sa gawas. boring. The same games, they're playing the same game, the same people. Oh, sige, you want the same different house, a different place? I'll send you to Manila, to your tita. Kaya ba kanang kung wala sila gilanto tungod sa kaning gadgets. Yes. So, siguro, Entertain mubo sila na kasi kanunay. like patience, no? Yes. Mo na ron. Na po isang answer Sige, din no, sige, nag-comment po sabahan siya sa atong question. Good morning, happy Sabbath. Ang mga kinaya sa una nga wala na karon dili na mag-hike kung wadto og bukid. Kung naay fellowship kay Hindi mo magsakay na og mga sakyanan tapulan na maglakaw. Tinood na. Tinod ba ni? Tinod di fits? Napa din rin kang Pero na may mabibig. motor karon god. Yes. Accessible na siya in a more convenient way. Yeah, very convenient actually. Yes. The only thing Sinang po convenient po kayo muli. Gali. Dasig. Dali ra magkakauli amo na pagkaabot sa hapon mingaw na. Siguro dasig gyapon pero tungod kay dili na gud pareha ang kuan sa una, ang transportation Mode of sa una. transportation. Yes, so, sa Transportation. una baklay pa man gyud. So, di ka Karon muli, kay na madumingguhan may gyud. mga motor, mga car. Pautang na. Gali na, sabot lang. easy ng kinabuhi. Ang mga Yes. tapon nagkinapulan na. Oh, true. We have also Ma'am Bibi Chris Savano, ang kaniadto nga murag wala na karon ginahimo ang pagpamukaw sa mga ginikanan ang mga anak para mag-worship. Worship, Ambot yeah. og pila na lang ka mga ginikanan nga ila kini ginahimo. Yes. Kana sa Camila tusod, bunal lobot. Karag yung kanta. Mamata na, mata na, Yes. worship na. Bisag karon gina-apply na sa akong parents karon. Bisag dako na ko, minyo na ko, bukawon gihapon ko. So bukan na kanta gid ko yan dyan. So ginana. Matanahit. Sabon tag ka na gyud. Dili Matanahit. gina ko na siya Nasa mali. nasa yung mag feeling ba nga makapag-consensya mo. Yes. Yes. Pero dito tayo yung comments makiksunano, padayon lang sa paghatag yung comments and we will Kay kami try po to na-enjoy find po taog time basa. to read it and to share it with everyone. Yes. But for now, yes. Yes, Yung Sharon, totoo. Baka manag-istorya. And because of these changing values, no? Kabalumi nga, pinaagi ani nga mga experience na to, dili gyapon na to malimtan nga ang ginugid kanunay nasa to. So mga kapaglam, if ever aduna mo eksperyensya diha sa o kauban ang Ginoo ayo kamog kalimot nga i-share kanato, i-text lang sa 0927-777-5602 or direct message us on our Facebook account. Kay para mas madaghan pa og kanang matagaan og inspirasyon pinagi sa inyo mo eksperyensya kauban ang Ginoo. Yes. And to know more about this, swalik yun na to video. Oh, Yes. to know more about how you could connect with us through Yes. your experience with God, watch this. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ang uban maingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios
Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala maporma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. So, yes, mga kapaglaom, if you have experienced God, share it, mga kapaglaom. Ayaw ikaw lang ang gospel sa Ginoo. Mga kapaglaom, kabalo mo ganina, no? Atong mga ginikanan na sila yung mga i-share, mga reaction, unsa mga values nga na-change na or wala na yun sa, hinahinay nagkawala. Yes. O karon nay mutubag kaninyo mga kapaglaom siya ang guidance counselor dito sa USTP, University of Science and Technology in Southern Philippines, si Ma'am Mercy Lynn Tanog. Ato kining paminawon. As a mental health practitioner, it is really significant or kumbaga kinahanglan ato yun na ma-make sure nga ma-preserve na nato sa atong mga bata, sa atong mga estudyante, o sa ato pong pamilya. Atong i-value ang mga practices, ang mga pamaagi or mga binuhatan sa isa ka tao. Social media is one. Grabe kay na karon nga murag isa sa mga ginakuan nato karon nga battle, no, na ang uban na ay disadvantages na apoy advantages of social media, but then the students, ang kaning mga bata nato sahay karon, naa sila mga tendency nga ang isa kabutang na ay lain-lain nga interpretasyon. So, isa ka na. Isa pa pud kaning mga influence nato. First is, number one, respeto. We will go back to respect to our parents. Okay, our parents may not be perfect, but they're also trying and their very best to really hone us, no? Kamong mga bata na ningkamot yun ang mga ginikanan. Isa pa pud kana pong pag-ingon nila i-balance ang ilang time, no? Nga don't forget to have self-care, no? You will not be able to give love kung dili pa nimo i-love ang imong kaugalingon. Mao gyud na permi ang akong ipakuan sa ila, self-awareness, because definitely this would affect the totality of the person. I don't want to give prejudices, no? Kay lahi-lahi man ang upbringing nato sa una, no? Kanang nakita nako sa social media karon nang nag-react. Kami sa una nga gibunalan maayo mauni ang impact sa amo at tarong man lagi mi, no? Nakasabot ko sa ilang perspective. Apan ang mga bata pud nato karon, they're also kada bitong gitawag nga exposed pod, no, sa lain pud nga pamaagi. So nakasabot pud ko sa reaction atong mga ginikanan o the very famous broadcaster, no, pero kinahanglan kita pud nga mag-react, kalma lang pud ta, no, kanang we'll try to look at the positive, the two sides of the coin, no, dili dayon ingon nga mo judge, kay each person has a tale to tell. Nag-ampo lang ko nga naagyapon ang respeto, ang pag-open sa isa't isa, o ang pag-collaborate. A very simple word, unity and respect and openness. Ang gugma sa Ginoo na ara gihapon, no? Dayon ang kanibitang pag-ingon nila nga pagpasalamat na nga naa na ang gugma, the hope amidst the challenges in this world, no? Nagpasalamat ko, ma'am, for giving us this opportunity na maka-share ko sa inyo karon. Hinaot pa unta nga sa karon nga dagan sa panahon nga daghan kaayo challenges, no? In fact, naapay gyud ng mga trials nato, mga reaction sa daghang tawo. Hinaot pa unta nga musabot lang ta, trust, and then respeto gid pod, no? Ang respeto mo unay kinahanglan maupod na siya kipod kung unsaon nato pagsabot ang isa ka tao. Nga ang isa ka tao di ay dili day na siya kung makaingon ka nga lain ang iyang batasan na agyoy eksplanasyon ana.
In the fervor of our request to the burdens of our deeds, capture our values through our lifestyle that move and endear many. As Filipinos, we have our own set of values our parents have instilled on us. We in the country and around the globe can be expected to extend a warm welcome to our guests, and that's what makes us well known. But in the changing society we live, rapid changes in the core values have been in crisis. Mediocrity, hypocrisy have replaced the very bedrock of all this. And sometimes, we recognize that our values, in portion, might be the cause of our glitches today, and can just as well be critical to the solutions we seek as a nation. How do we instill these values that once carry us in the world of darkness? Let us maintain social harmony as we abide in the UPHOLD values in a changing world, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? And who better to talk with us on the Filipino values is no less our Youth Director sa South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, ang pinakakusog o pinakaabtik, Pastor James Dilamtaya. Morning, Pastor. Good morning, Pastor. May buntag. So, Yes, imo sir. karon Pastor kanina sa psychology nga point of view. Okay. Oo. Karon sa biblical point of view. Biblical na po nga Sagol perspective. ni. Oo. Oo. Eh, diba? Murag continuation ni Pastor sa katong murag istoryahan ato pwede nga train up a child in a way we should go. Pastor, So, do you know this? As a youth director, you've been in the ministry for quite some time, and now you're the union youth director. Have you noticed any changes sa itong mga batanon when it comes to values? Christian values, not just Filipino values, but biblical values. Actually, sa gisulti ganyan ni Doctor, kani mga values nato, mga byproduct ni ba, on how we are being brought up by our parents, nag-differ siya. Daghan. Actually, nagka-cause po ng social media magyod actually gyud. Na ako nakakita ko when I work as youth director in 2011. And then karon nga panahon na nakita na ko nga nagi-changes gyud. Nagi-changes sa mga batanon, pero ang ato lang gyud i-motivate lang gyud sila nga balik gyud dito to have that Christian values in the church and in the family. Kamusta ang kadasigon? Kamusta ang kadasigon sa mga youth, sa mga batanon when it comes to activities, camping, or single professionals? Dasigid. Amigos. Dasigid. Mabita ng challenge na mga youth directors nga ang life magod sa youth department, activity gyud. Kaya kung wala tayo activity, wala gid pod. No? So more on planning on the activity, especially on summertime, puno gid na mo nang sakuha sa mga youth directors, puno gid mi. Kaya we will really involve our young people kana bitang programs sa church nga total youth involvement. I-involve gid sila kay ma-involve sila, madasig magud sila. Yes, pero wa sila buhaton, mura na po dog dili kay nila ma-feel. Kay productive kinahanglan gyud di ba Pastor? Naman po na sa Bible na to nga an idle mind is the Correct. kung the pero Pastor balikan na to Pastor no kay the Philippines is celebrating Values Month. Yeah. Di ba karon siya. Unsa gyud di ay siya ka importante ang ang values sa isa ka tao. Sa tuwa ba? Kung makita nimo. Kita Filipinos, we're referring to Filipinos. Kita known ta in the entire world as kana natay good working values, di ba? Ano po? Sa tanan yun. Para nako, because values is the fundamental belief of a person or let's say in an organization, and then it is the guiding principle that would dictate us kung unsay buhaton na kumayo ba ni o dili. No? So nakay baseline ba? Foundation gina siya. Importante gyud nga nagit tay values as Filipinos. Because it shapes your Yeah. mo principle nimo. Nagit siya. Manay patukuranan gyud ba? Kana bitang imong nakuha sa imong ginikanan, gyud sa kapagwa, imo gid nang mabalon diyan. So wherever you go, not only in the Philippines, outside the country, mabalon na nimo. Pero dili ba siya discouraging, Pastor? Kalang maingon bitaw lahi gyud ang mga batanon karon, dili kay dasig. Dili ba siya discouraging na hinuon sa mga batanon nga or sa mga kabataan, kahit ulo ang mga kabataan? Actually, dili ginato naon, no? Kay the more na sila nga mawala hinoon. But instead, we will win them back. Ato yung daugon lang yun gihapon. Pamagi sa mga program, pinagi sa mga
sa mga pamaagi nga ma-involve sila sa buhat. Parang di bitaw mo sakto na nga idle minds. Makadaot yun. It's the Correct. dwelling place of the devil. Yes. Di ba? Oo, So as parents, no, wala- instead of murag ito gibukbok ni mga batang gahi na giging mag-ulo karon ka mga bata gahi na kayo can we just tanaw po na to self How as do we parents kuwan ba? di ba sig usapod ta nga na change Yeah, that's it. nga basig na wala po na nga atong panahon na sa mga bata tungkol Actually, sa social media or sa ba To the question ganyan, Sir Jans, nga in the changing times, na by changes sa values, para nako naagyod. Kaysa una, sa ato nga time, magabi, may gabi inay, Oo. may gabi inong. Oo. Bisag wata kaila, pero karon wala na kayo na ba? Oo. Wala na kayo. Ngano, kita po din mga ginikanan karon, busy kay ta fast-paced ta. Wala po tayo mutudlo sa mga bata bitaw nga bisag usay kuan ninyo ha, musultigin mo. I for one, no? Usay mo blessed sa una mo blessed mo kita. Karon murag dili na mabata. Ang murag ay na bitaw. So naagyod man ang dapat sa mortal sin ba nga di kakaamin sa imo ang mga lulo karon na mga Correct. bata Unya. even sa akong mga anak I cannot remember nga ning amin na sila sa ko worship lang Yeah. pero kaning moabot sa balay Wala. naandan mo ganamo kiss hug Beso Ano naman mga na beso? karon. Pero- But that's still under Respect kanang na. the parlance of kanabitang respect pagyapon Yeah. siguro siya. Actually, kinana. kana nga values, mo na siya respect. Kana ba giving, kana bitang respect to the people around you. Oo. Labi Pero- na mga older. Pastor ba, akong pangutana is kato di ba parents role ni change siya magyud siya murag ko Teacher's sa mo sa sociology teacher's makita role. magyud nato na siya nga as the times change na gyud siya change put sa perspective thereby ang values pero what does the Bible tell us pastor about all this nga ga-change ang society ga-change with ang values para masabtan nato pastor nga unsa man is it bad to change or is it really kanabitaw a demand nga balik yung ka mo stick yung ka sa kanang inani nga values. Okay. First, ang napoy value sa kalibutan. And that includes wealth, power, revenge, status, mo ni siya. And then it is the opposite way around sa biblical values as well. That instead of giving kindness and respect, ang sa pikas is power. Instead of being honest, it is in the opposite way around. Instead of forgiveness, revenge, di ba? So, mo na siyang ang mga comparison eh. Kanang push and pull ba? Yeah. Are you in the world or are you Yeah. So ako we have to stick on what the Bible says. Gani sa akong gitandaw, na yung mga values ba? Let's say worship God. That's the first one. Yes. Nalipay kay ko dyan sa katong single professionals, Dr. Orby, Pastor Orby. Gipasulat niya ang mga batanong tanan. Ang 185, you write the 10 values in life. Nga kanang the most, kanang yung ganahan ninyo. After 10, you erase the 5. So lima na, and then erase the 2. Ang tulo na lang yun, ang most valuable thing in life nga gusto nimo. And then daghang nasulat yun dito. First is God. So di gin wala. Una gid na siya. Then second, family, and then health, like that. So I have here worship God. We have to show respect. These are all biblical. And then let's be humble. Let's be honest. Let's live a moral life. Ayun. And then let's be generous. And then we have to practice what we preach. And then don't be self-righteous. Don't hold grudges. And also forgive others. These are just examples of values that are in the Bible. Nga atog yung paningkamutan aban sa tao sa Ginoo. Oo nga, mo change man gani ang panahon, magka social media man gani siya or mo popular ang AI. Let's hold on to that value. Yeah, that's it. Values skills. Honesty, ito tanan na mention ni Pastor. Yeah, tanan. Gani siya pastor, forgiveness. Because at the end of the day, we are stewards of God. Yeah. Diba? We need to take care and we need these values para mo guide sa ato on how we can become kana partakers of the Great Commission of God, di ba, Pastor? Daghang salamat kay Pastor sa imong time. No, note pa kayo nato ni istoryahan. Mo padayon pa na atong programa ani pag istorya-istorya sa mga values, mga kapaglaom, no, atong paningkamutan ang paningkamot ato nang hisgutan sa ato ang Dear Panimbaya. Meantime, mo balik pa ang imo. We'll have a quick break. Don't change that channel. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo
What if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Happy Sabbath kaniyong tanan. Ano kita sa atong segment ng Let's Pray today o kinihingi atong gihin alang sa atong inyong sa pagampo sa atong 777 prayer. Kamaya pa na sa pagampo si Pastor James Lantaya. Pastor, salamat kayo. O ganiya Pastor ang mga prayer requests. Una, ato pa nila dili nga please pray nga makapasarmi sa mo ang take nga exam, ang licensure examination for teachers last September 2019. Matud pa niya diri hinaot nga mata nga nasa result ang mga pangalan, no? Si Alexa Solido, Edmar Kayaman, Nilo Lumactod, Queenie Dulalas, Hazel Taboklaon, John Lord Valdewesa. Ug sa tanan usab nato nga mga higala mga kapaglaang nga nagtake sa mao nga exam hinaot nga sila makapasar. And also pray for the bereaved family of Auntie Rosie Balmosena usag gini siya sa mga close friend ako pastor, no, ang Montejo and Balmosena family nga ginamaga upay sa ilang ibati karon labi na mga pamilya. Well, nausab ang family ni Kuya Glenn Jesta Tapungan nga sila ang iyang pamilya maligon sa panahon ni sama niini. And let's also pray for our national government, special this time nga doon tayo dahang mga bisita sa atong country karon, no, tungod sa gihimo nga Southeast Asian Games. Sinaot nga ang tanan mahimo nga safe o mahimong peaceful ang maong activity. And labi na usab karon nga adunay nga paaboton usab nga bagyo diri sa atong dapit. Inaot nga ang tanan mahimong nga safe o okay ang tanan. Pastor, shall we now pray? Atong iduko atong mga ulo magisunan alang sa tuang pagampo. May gugmaon o langito na mga Dios, among gituhuan Ginoo nga ang among pagampo ni buntag imog yung madungog tungod kay ang amo ang manluluwas nga si Jesus nagpatiliwala kanamo diha sa langit ng sanktuaryo. Ginoo, salamat sa bag-ong adlaw papahulay nga imong mga anak makasimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran o makarepresentar kami Ginoo sa imong gugma karong adlaw. Salamat sa kagayunan nga makaampo kami sa magaigsuunan nga dunay mga suliran. Ang una dinhi Ginoo, yan po namo ang mga detake sa LET examination last September 2019. O sa pipila ka mga adlaw Ginoo, magawas na ang result niini. Mahangyoon ka nga panalangin madawat niini naga-take sa maong exam o sa mga tanan nga mga naga-take Ginoo. Nga magapanalangin ka nga maghatag og maayo nga resulta, makapasar sila Ginoo o mapuslanon sila sa ilang panimalay o makapilo sab sa imong buhat. Panalangini ang nagbangutan nga panimalay karon, ang Montejo o Balmosena family sa kamatayon ni Sister Rosie Balmosena. Bisitahe Ginoo ang mao nga panimalay nga sa ilahang pagtan-aw sa realidad sa kamatayon. Ilaw sa tanawon ang saad nga luyo niini nga doon na pa'y kinabuhi nga dayon sa mga taong nipahulay diya sa imong mga kamot. Yan po na mo Ginoo si Sister Brother Glenn Apungan nga nag-request ko di Ginoo sa panalangin sa iyang panimalay. Ligunon mo iyang panimalay. Kanunay Ginoo ihatag ang ilang gikinahanglan, kalinaw ug maayong relasyon sa matag membro niini. Ug kanunay mag-andam sa imo ang hadol na pagbalik. Giapil po sa pag-apo Ginoo ang national government nga nag-host karon sa SEA Games sa Manila. Nga maghatag ka Ginoo og kalampusan niini, ang kalinaw mabatnan, ang mga katalagman malikayan Ginoo, ug kami makarepresentar ang among nasod sa tibuok Asia nga maoy host sa maong nga event.
Amo sa gyapon Ginoo ang Harvest Caravan sa nagalain nga mission ug conferences karong adlaw nga dunay harvest of souls sa tanan nga mga mission ug conferences. Mahinungdan nga tanan nga mga directors, mga administrators sa SPUC. Nagbulag-bulag kami karong adlaw. Kay mo appeal kami sa kausa sa mga missions ug conferences. Kay gusto na mo Ginoo nga mas mudaghan pa ang mga bunga sa mga kahago sa mga katawhan magaandam kanila o kanamong tanan sa duol nga pagbalik sa among manluluwas. Karong adlaw ang madawaton ng panalangin nga gidala niining adlaw ug mahimo kaming malipayon Ginoo sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Kung aduna kami sala nga nabuhat pasayloa kami ug dungga kini mong pagampo kay amo kining gilauman sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Dahan salamat, Pastor, sa mga pagampo o sa itong mga kapaglaom. Kung doon na kami mga prayer request o bot sa ninyo nga kami mo apil sa pagampo nini, pinagin ko padala sa itong contact number ang makita sa mga TV screens, pero sa itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Nagatugay kita nga doon ay home diya sa pagampo, so kita magpalayan sa pagampo. Dili lamang sa itong segment. Let's pray today, where you don't have to pray alone. Itugyan mo lang kang Jesus.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na pud kita sa paghatag og tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kabatanon nga anaa pa sa kolehiyo. Usa ko ka scholar apan tungod sa kadaghan sa balay runon, ginatabangan ko sa akong ate usahay. Pero sa tinuod lang dili gihapon enough. Yes, palangga kaayo ko sa akong ate apan ang usa ka mga butang nga dili na ko ganahan kay grabe na jud kaayo siya makaprotektar sa ako. To the point nga bisan sa akong mga desisyon ginahilabtan niya. Gusto ko mag part-time magtrabaho apan sa dihang nakabalo siya, perte niyang sukuha sa ako Gusto ko mahimong independent, pero gusto niya dependent gihapon ko sa iya. Unya, iya dayon ko giingnan nga wala daw nako nasabtan iyang gusto. Pero wala man pud siya kasabot nga dili good enough. Maloy na gani ko sa iya Unsa man akong angay buhaton? Diba? Dili enough ang resources kay basig lisod gid ba nakita gid niya. So a case of ang batanon nga who wants to kanang be independent and mutabang siya siguro sa iyang ate. So yun ana siya. No, dili na to mabalan kung sa edad pero college given considering so it's either 17, 18, 19 man na or legal age na siguro siya pod, di ba? Og makakapaglaw makita ninyo no? Aniya kata full force og dugang si Dr. Pilipinas nga mohatag og tambag sa ato ani nga sitwasyon. So Teacher Fitz, kung imo nang estudyante, what will you tell the student? Para sa ko, mamiss no, siguro kay scholar man siya. So, meaning na siya privileges nga wala sa uban nga mga estudyante. Siguro nala siya gusto nga independence kay basin dagan siya mga extra expenses. Basin. Mo nang kulang ra ang ipanghatag sa iyahang auntie. Actually, nasabtan ako yung ate nga mo tabang siya in terms of decision making. Kaya sa'yo magod siguro, basin dili kay nana ka matud pa full of wisdom ang mga decisions. Ay, para sa ako, suggest na ako nga, may story mo og darong, nga kanang ipasabot nimo siya nga nakay need, nga dili po kulang pa sa nga mahatag niya. At some point, i-guide lang siya sa iya mga decisions, mag-guide lang yung mga sa mga decisions, but siguro not to the extent nga imo po siyang i-disobey kay concern lang po siya sa imo. Murag na lang siguro may communication nga sakto para magkasinabot mo sa imong point nga at least motabang ka sa iya masabtan po niya nga imong purpose is motabang. So kailangan lang mo sit down kay para pas magsinabtanay sila. Ayun. Okay, another teacher, Teacher Sharin. Mag-resign ako. Charot. Bitaw, I believe that the very important key siguro is tinutong unifits communication kay wala man siguro miyembro sa pamilya nga dili gusto nga ma-okay ang usa ang imong igsuon, di ba? Just like I just wanna cite my experience sa college ko, kwanjud ko kanang suportado ko sa akong ate. Og sa akong, of course ako maginikan pero ako gyung ate kay suportado pud ko. And then pag trabaho na nako dito gyud ko nga like fully nga independent na gyud ko. Makaingon jud ko nga pwede nako ilabay sa akong ginikanan bisag asa. Dili ba? Ako na lang. Ay dili pastor. Kanang makaingon na gyud ka makabarog na gyud ka sa imong kagalingon. But of course with the guidance of your parents and of your sister. Pero sa ingani nga case magud kay wala pa manggug ka gi-graduate, wala pa kay igo nga kuan. Gusto lang nakita sa ate ba nga dili pa nimo kaya siguro. Ako lang sa. So communication is the key. Yes, talk and kung PM is the key pa, communication is the key aning panahon na. O di lang sa IPM. Ilabay gyud ang term. Face to face lang gyud, di ba Bingka? Yes. Ako na lang magpasalamat ka kay ate. True. Tinood yun. Very supportive sa imo nga mo atiman nimo mo palangga nimo. Correct. Siguro wala wala lang mo nagkasinapot. Siguro na ano po nako na substantive nga gusto niya i-value iyang self-worth ba kay baka gusto siya ganahan nga dependent na lang yun siya sa siyang ate. Gusto po siya na yun siya contribution po niya, no? Yes, yung kaugalingan. So, ano na lang, pagpasalamat o istoryahin mo ang ate nga
ate, muna ako gusto may tabo, hinaot nga kasabot pod ka. Oh. Yan na naman yung communication naman yun ang Key. Oh, at the end of the Again. day, communication is the key. Don't be Pero ang Jans. problema Oh. mo, ano na siya? Hmm. Problema kasagaran yun, ang saan pag-start sa conversation. Ayun. Baka na siya likon, baka nabitaw ang tuyuan ginyo nga. Oo. Kanang communication sa tapaw ra kayo, pero ihap ka ng tuyuan, bitaw yun nga mag-istorya kayo. Correct, you sit down. Kay, I remember, katong gingon ni Bingka ganina bitaw pag-open, this time, we have the communication gadgets but we no longer converse. It's in these conversations that ideas, understandings are, PM is the key, diba? the PC is the key, private conversation. Ayun. Your ate. Kanang sa to the point bitaw, kinilakay na gano'n. Kaya masabdan namin mong ating gihigugma. Oh. Antusan bisag dili bisag kulang pero paningkamutan ganyan Yes. Correct. pero masabdan po kasi mong ating hila pa ni mga ating kay gigit so na po di ka makauyab so mo na nga Nani underline ko anan. basta kinana ba wata ka balo ba basta kinana yung gusto Kulang ra ang budget yata ni ate kana na kay mga side kuan. Sideline. si doktor Expenses. Oo, bitaw Dok. Unsa atong ma-advise sa iyaha, Dok? Katutanan nga itong mga discussions, okay man to siya, no? Lingkuran, para maistoryahan nato, heart-to-heart talk, yun, PC daw. Okay, so, on the part pod sa sa ate o sa ginikanan usahay kay namugutaan ang attitude nga kung pwede lang nga kana bitang hapsay ang kinabuhi sa atong mga anak, sa atong igsuon nga dili maka-experience og kalisod, dili nila ma-experience ang imong kalisod pud nga naagian. Mo tong imong Dok, Sometimes we alone more. forgot nga people learn sometimes the hard way. Correct. We learn on our own and it is in failing, in making mistakes that we learn. Importante gina siya. Tinuod. So kanang iyang giingon nga independent siguro tagaan siya time nga makakat-on siya in her or his kaya di ko kabalo lalaki babae sa iyang pamaagi or iyang true experience po. But still kay ingon pa ni ma'am dili pa siya gyud totally kay di pa siya gakahuman. So it will take time paabot to nato in his time. Oo. Ayun. Amen. Thank you, Doc So, Olive. di ba that's another perspective yun. Basin pa di ay capable yun po siya. Di ba, Pastor? Correct. Oh. Ang gingon niya diri nga, palangga kayo ko sa akong ate. Ako gusto ko model diya. So, tinudan na yun nga confession nga. Oh. Iyang ate, palangga gid siya. Oo. And then, gusto siya mag-independent. Iyang ate, dili pa siya gusto mag-independent. Di pa Gusto ka-let go si ate. depend pa gyud sa gawa. You prove nga masaligan na ka. Kaya ang ate, wala mo ate nga magtulak sa kadautan. Amen. Wala gyud no. Ang ate gusto gyud nakita sa mga nagyase siguro ka nga murag kulang pa jud ka lang ga. So i-prove sa nga pwede na ka mag-independent and then I will help you with all your decision making. So pagkakaroon ay lang sa maningkamo sa gyud ko kay palangga ta ka, take supportaran ta ka. advantage. Kinakita siguro ang danger sa ate kung magtrabaho ni tinig na danger kay ate knows best man pod Correct. kung say kayo. So bataki balik gyapon sa communication. Gwapo ganino. Akong ginahimo pag na i-restore kadlawon kanabitang kadlawon to start with conversation. Wala pa hula-huna sa mga trabaho. Kanang when you wake up in the morning, ate, pwede mag-istorya ate. And then in a nice way. Magampo mo magsugod and you have Correct. also to end the conversation with a prayer. And I know that God will also bless you with all your decision makings. God bless you and then keep up, no? Kanang resolve that issue uban sa imong ate with the Lord. Yun, no, daghan na jud kaayog na hatag nga tambag sa imuha, no. Remember na ko ba akong professor sa doctorate sa Cebu Normal ningon siya, wala may problema kung manarbaho ang bata because economically that's contributing. True. Di ba? But the thing is, kay bata pa mangyug ka, napagyug kay guidance, Yes, di ba? support And siya. mo gingon ni Pastor, take advantage of the opportunity nga ang ate nimo na pa. Kay di ba siya rin? Yeah. Pag wala na it's ka so makagunit nice. diploma, mayon na kag sana si ate. It's so nice to have Diba? sisters, promise. Correct. Oo. It's just a matter of like showing to your teacher nga kaya na nimo, 'di ba, Doc? And then kanang si ate pod mo tan-aw pod sa parents pod nato, no, 'di ba? Doc mo ni mga lawn mower nga, 'di ba, gi-plaster na tanan. Sometimes you allow the person to learn. Yeah. Ayun siya. And never ever forget, gimension ni Pastor, in all this, kneel and pray. O, si Nanay Teresita Dumpa gatanaw diha, pretty sure na napod na siya iyahang advice next Sabbath, muhatag na siya iyahang advice. O karon, matuta sa birthday nga greetings. Ay, before day ana,
Pastor, naaday kay greeting, no? Gusto na ko itimbaya, no? Extend my regards to all Kapaglaom. Happy Sabbath. Greet also the campers of Pantukan Adventist Learning Center at Camp Candido Matiao, Pantukan, Composila Valley. My brother is watching, my sister watching, my mother. Huwag akong kaparintihan sa Davao. I love you all and happy Sabbath day. Ayun. Doc, would you have a greeting? Para sa atong mga televiewers, especially katong mga victims sa mga abuses. December 12, natay free nga legal, medical ug psychological services nga atong ihatag sa Centrio para sa mga nanginahanglan. Libre na siya. Free. Whole day na siya, Doc. Magsugod siya sa 9 o'clock kay naa pa may amo ang Thanksgiving na activity. And then after which, kana na dayon. December 12. Amo na siyang end sa atong 18-day campaign to end violence against women and children. Thursday. Yeah. Thursday. So, mga Kapaglaom, no, kita-kita ta dito, Centrio, Ayala Centrio Mall, December 12. Aya sa akong family, sure ko tulog pa to ako mga babies karon kay nag-study pa to sila and Savior nights gabi eh. So tanang mga televiewers and everybody out there, God bless us all. Amen. Karon maninigid ta sa pag-greet sa ato ang birthday celebrators. Yes. Happy birthday to Riven Villarin, Chermate, Paragatos, Ken Rosen Miñano, happy birthday. Noleben Ayan, happy birthday. Happy birthday. We have Christine Ga. Christine, happy birthday. Aileen Loca Loca birthday. Verde. Happy birthday. McLovin Soguero. Happy birthday. Ashen Kish Abla. Happy birthday. David Soralta. Happy birthday. Singer. Esther Haliasgo, Happy birthday. Pastor Edwin, Happy birthday. Pastor 40 Kanya. Happy Happy birthday, birthday. Angela Tor. Glenn, happy birthday, Glenn. Angela di ay. Yes. Alright, yun. So, no. Birthday sa kong kuya. Happy birthday, Juan Prieta. Happy Yes. Okay, so kanta na to sila. Yes. Happy birthday to you. Again, no, ang atong isa ka kauban lagi na ko ni pabor-pabor kay kauban sa eskwelahan architect Dumpa. Ayo-ayo ha pagluto diha makakaon ba pud ka mi ana. Salamat sa pagtanaw Nanay Teresita. Daghan kayong salamat sa imong kanunayong pagtanaw o pagsuporta sa amo ang programa. God bless you po. Linville Villasor, good morning, happy Sabbath, watching from Macau. Warren Dangis watching from Israel, Sabbath Shalom. And Dali Joy Kapindo Bisnar watching from Tacorong City. And of course, salamat kay Sir Rix and Mambing Gonzaga and Engineer Barbas o Mama Moore. Good morning sa inyo. Again, Sir Alger Prahes. Yes, happy Thanksgiving sa sa mga Kapaglaom sa US. Happy Thanksgiving sa inyo ang Turkey, pagkaluya. Yes. Happy Thanksgiving. Hello, good morning po kang Sir Junli diha sa Palawan, Katanaw sa nata karon. And sa mga classmates sa high school, Wing Kabahog and JV Sakasan, good morning diha kaninyong tanan. Yes. And I'll be watching also to our viewers diya sa Ingog City. Salamat dyan sa panayang pagsuporta sa atong friend dila sa Iligan and sa kumama papa dyan sa Quezon City. Friend sa Iligan Fits, friend. Yes, mga Kapaglaw, no? And yes, atong day greet Sir Gil Batillar din sa United States of America. Thank you so much for watching, my sisters. Thank you so much, sisters. And sa tanan pod nga nagtanaw ka nato karon nga Kabuntagon, salamat kay sa pakiguban sa isa ka oras ug tunga nga pagpaminaw og mga very enriching and inspiring stories dinhi. So makita-kita ta sunod Sabado atong angkunon ang grasya ug himay nga sa langit kanato gigasa. Batiya ug ipabati ang grasa sa Dios nga imong naangkon. Ug mga tuburan naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Paglaom mo may gasa sa pagkamalaho tayo. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Thank you. Thank you. Kalipay Ay, National awing. School Teachers, Kita-kita Sir sunod sa Cesar L. Badu. Makasarte, good morning. Kuya Awing,